subscribe. Like and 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 subscribe. Maayong udto, kini ang Sugbo News Live. Ayaw mo katinga, nganong ingon ini ang akong looks, kay ang Cebu Provincial Capital nakig-uban sa tradisyon o kulturang Sugboanon, ang pagtimaan sa kalag-kalag o paghandom sa mga mahal sa kinabuhi nga nitaliwan. Karong adlaw, gihimo sa Kapitolyo ang unang Halloween trick and treats. Klase-klase nga konsepto o dekorasyon sa kamatayan o Halloween costume ang gihimo sa matag opisina o departamento. Adunay report si Muncheng Oxtero. Sa pagtimaan sa adlaw sa mga kalag o paghinumdom sa mga mahal sa kinabuhi nga gitaliwan na, ang Cebu Provincial Capital nagpahigayon og Halloween trick and treats. Nagkadaiyang makahahadlok nga dekorasyon ang gihimo sa matag departamento o mga opisina. Nagkadaiyang konsepto ang gihimo sa mga department o opisina sa paghinumdom sa mga patay. Ang buhatan sa gobernador na puno sa mga dayan-dayan sama sa inflatable Halloween decorations. Ang Office of the Provincial Administrator naghulagway sa usa ka crime scene nga kasagaran headline sa mga pamantalaan. Sa Human Resource Management Office, adunay white lady nga nagduyan-duyan. Ang Provincial Budget Office, ang ilang dekorasyon, naghulagway sa mga wanted o pinangita nga personalidad nga involved sa mga krimen. Sa Provincial Legal Office, ilang gihulagway ang eksena sa napalgan nga kalabira o patay. Makahadlok usab tan-awon ang Office of the Provincial Engineer nga daw anaa ka sa gilawa-lawaan nga lugar nga adunay daghang kwaknit ug naglutaw nga white lady. Iksina sa tao nga nagbitay ug pantiyon ang gihulagway sa Provincial Information Communication and Technology Office. Ang Sugbo News naghulagway sa usa ka haya sa tao, inubanan sa in-character nga mga talents nga buhi nga naghulagway sa mga espiritu nga naglaroy-laroy kay wa pa nahimutang. Daghan pa nga mga department ug opisina nga adunay klase-klase nga konsepto sa kamatayan. Ang pagtimaan sa kalag-kalag, dili lang sa mga makahadlok nga eksena. Sa mga Sugboanon, ang pagsaulog sa kalag-kalag, ang paghinumdum sa mga patay na, ug ang paglito og mga pulong sa pag-ampo alang sa ilang malinawon nga panaw. Balita may labot ang Sugbo. Ako si Muncheng Oxtero, Sugbo News. Atangi ang uban pang mga kasayuran o balita nga may labot ang Sugbo. Dinhilang sa Sugbo News page. Sugboanon manginlabot kita og magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Ako si Yani Almunia. Maayong udto.